grabe sa panahon karon oy. Naunsa naman yung Pilipinas? Perti naman kamahal sa mga palitonon. Mao gani, ang gasolina, tag 150 na. Iunda ko pamasahe roy. Undang may eskwela. Kay pamasahe sa una, Gisra. Karon 50 na. Nah, kami mangani sa balay, wala may kaon-kaon, tahop lang ginakaon sa balay. Nah, wa ko labot na palitonon mahal ya. Bugas mahal, pamasahe mahal, ang mga gasolina mahal. Basta ang Red Doors maintain lang gyapon. Alright. Jo, grabe, wag gyapon ka na usog jo, kalahubog kung kay ka. Sa man ako'y kugmo. Balibor, manggod na. Duwa sa amo kay relax ta ba? Grabe ni si Dungkoy, oy. Sige na magpangupras. Di, tingig pa idol, bigyan ka. Sa kayo mga triplex ito mga buang ro. Na, tanawa tansyong. Sus na unsa na mitaw ng purma nila diha pap. Mao gani no. Mura na noon sila baktin nga mututoy sa anay. Wa adyo ka na sikat tanawang purma oh. Okay no, tara. Tara ta. Yaw bag triplex sa mga buwan, may daabot. Agay ate sa mo yung bisalo. Istot kang bata ka. Unsa tanan mo sumo? Kutson, gibambak naggalit. Grabe kun may tagaan ra nako sa manaoy. Saksan ko tambak bod. Dili na lang ko dapit oy. Diya ka basta daw mo kalit daw. Ano na sa Sa gani no, what's up? Na ako'y kuan ba tripping, basig ganahan mo. Food trip ta ba? Kana! Sus, Ginoo ko nagdungan yung mga patay gutom mo. Sige, pero amot ta. Ha, amot! Ha, tugtag balik! Tugtag! Oy, unsang di gusto ninyo? Ako'y mo gasto niya, dawat limpyo ra mo, panghiluan tanoon mo. Ay lain sad nga ikaw, may nakununaan agad. Di mo man idea, di ikaw, gasto. Sige, be. Naku 100 dire para masugda na. Duwagin ninyo ni. Ay, napa kay sa 100 ya. Kaya mas ko ba, tapli lang sa kalibo, ang kwarta mong gad. Sige ya, bayari ko ha. Oh, 200 na. Oh, kamo diya, amot na, naunsa. Amin ang gis. Bertay yo. Oh, doon yan ito, doon yan ito, tag-size pa na. Amuan ang kuhan, bitsin o kasi. Sa maning dusir oy. Bitsin o kasi kanino. Hatag na diya. Ikaw tansiyong, kayo pa bang buang, hatag. Takuan ako di 100 be kay Gcash ra nato. Kapal na pod. Kapila lang sa toy. Bayad ha. Oh, sa maning dos. Pang ice. Grabe, buka ko yung wag yung kupit mo. Mama, may pa man amuan ni ulit kay tag-size. Oy, Jo. Ay, napakal ka oy kada. Imoy. Toy, nakay go time dia or Maya. Kaya ko ni bank transfer ba? Sus na unsa naman ni oy sigil na mong kapal. Bayari ko ha. So, spera lagi ka. Ay, kabalaka. Wa mo ko dita gud. Sa naman ni puro natapalan ni oy. Oh, bro. Ano ni? Ay, sabi. Sa may problema nimo? Ay, maamot day. Naunsa day mo, kaysa day mo palit. Ako man. Ay naunsa man na oy kun nahibalaan man ako may pagkakonlay mo palit. Paghilom biya tansiyong, wa po kay amot, kitang luho mo palit. Sabay dito. Sabay. Daliin ninyo kay gutom na kayo ba? Dali. Uy, tsura ninyo. Ano na kawan ninyo? Kaya mo size ba? Nakaamot yung big size. Ay, dali. Gutom na kayo. Uy, ang ice ayaw. Kalimti ang ice. Uy, basta ratakin. Dapat ang maamot sila. Dali, wow. Ay, sa di tansiyong be. Pas banana ni advertise oy. Sigyaw-yaw ba? Ayaw sigyaw-yaw. Nakalimot po, sulat naman din eh. Wala pa'y kanon. Kaldiro, bangko, lamisa. Tama dai no. Rata ko din, kay balik ko na ko sila. O sige. Alam yan, ang kinabuhi. Paabot ang kaon ba? Ulo dito. Kaon na dito sa Dowlems ba? Dowlems ba? Kaon na. Dito na. Uy. Nakalimot ko. Unsa man? Ano na to? Di na lang kung tahol. Lamisa o bangko. Kamu na bahala anak. Ay, Kaya rin yan ito. ikaw, asahin niya sila kasi magdala og kanon, kaldiro, misa o bangko. Mabilig dahon sa... Lagi! Bakit? Gutom na kayo. Toy! Ikay kuha daw sa akin. Kaliro po ako, kaliro. Ikay kuha dito sa lamisa. Bangko. Ako, kaon na ko. Dariran ko, matulog ko. Dams! Nanang lamisa, Dams! Hanap mong daon saging. Allah! Nato ara. Okay, nanapoy bangko. Complete papers na. Yate, ganun tawanan niyo. Oy, basta na, okay na. Trupo ni buangan niyo. Asa man imong dala? Ni uli ra mo balay kay nag-CR. Kaon ra mo ko ba? Nakansiha, nakuha ni dagan di ka gilong ako. Parihar gyud mong damulag ba? Nag-amot ni ko 100 gani. Kini mo hayahay oh. Size ra di amot, nya tulog-tulog ra. Ay, yate sa station sa mo ha. Agay! Ay, isang di sakit kay mo. Sakit. Tiwasan nun takay noon ron. Ay, sige kaya gad ya. Kabulong natulog ang tao, inyong disturbohon. Dili
Nabi, karon na to nabi. Ano yun na kay gutom na kay ko. Unsa naman taon mo yun? Tilok, rock yung gini. Kayo, ukan na lang kay mamod pa pro na. Ano ba kayo naukad? Ay sa. Kamayog tindog ninyo be. Nga, bahala ka diya. Tindog diya kinuha. Ay kamot. Biskot ang mga bataan eh basta kaon lang itabangay sa kuba. Sagaan niyo oy. Na impas jud karon. Ay kamot yung tindog dia ah. Ay hindi ko yung tabangan ha. Suma na asin talo mo. Tumba lang isa kamay. Uy, wala na ka. Kagubot diri. Alangan, kini mga buangay. Di ba ko batabang tindog? Usa po ni mga tawhana po ni. Oy, tabangi po ninyong tindog. Tabangan, si mong kabuang nga hayahay mga di kayo na, sige ra naghigda. Hoy, paghilom na Jikoy. Ako may nagplano unsa inyong pandaduna. Sige pa mo vlog is mga una. Mga una. Lain kayo na sa Gracia maglalis Ako na na, ne? daw. Mga una daw. Harang litso no. Uy. Bagong tama ako lang. Maapon mga tawhana na eh. Hoy, Koy, nakita ko ato Koy. Unsa man? Usa pa magali ka oh. Yabi, inumin na ninyo be. Magampo na sa muka ninyo eh. Ay sa paps be. Bago ta mga niya makampo, nagmatuk-an tani. Wa tay suktres bantulak. Ay tama day no, kalimot ko dam sa bagamot ang sadda. Ano na film kag tan, ang amot day ka. Wala ko dali. Ikaw ni bahala suktres, kuha man kay amot. Oh sige, super samday ako'y bahala na. Alis ako. Tawanan niyo? Sigurista kayo ba? Sigurista kayo? Pastilan wa jud ko kapaak oh. Eh, asa naman to nagpalit sa mga flag soft drinks. Oy, hasta nang Tuma gutuman. na kayo. Ilaw mo diyan mga buhanga mo. Oy, naabot na dugtog. Ay, sa puntang na. Abot ba? Uhaw na kayo ba uhaw? Sige na, may plaster sa nato. Oh, wala mong kinabuta ako. Way mo karaw, way mo karaw. Good. Oh, sige, ampo na, naglas na nga. Oo, aysa. Anong bilis ka na nimo? Aysa dito. Ampo na. Sa papsit ay sa paps be. Unsa naman pud tansong? Wa man ni na mao-paps tanawar gud ni oh. Moro ni akong bahin ka po na magbaktas dito. Unsa na makatansyong, di man kakahulat. Dagan pa man diri sa silupin, oh. Sige na, kaya aron makakaon na ta. Isay mo ang puti. Sige na. Ikaw na lang Ikaw idaran. Ito mga anak din mo sa Bibils ba pati pag ampo di ka balaw. Sige ako na lang. Sige na, ipiyong inyong mata. Ipiyong gyud ah. Sige, let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat kay sa pagkaon nga nasa mga tubangan karon, unta makahatag ng kusog og sa inyong protection sa mua. Lord, unta Lord katong mga niamot og dos og size Lord, tanduga ilang kasing-kasing nga mabusog sila karong pagkaon na mo karon Lord. Og unta Lord nga pag makakaon ang mga kauban ani, mabusog sila ug di na sila magsinirok sunod pagkaon na mo. Unta moamot na sila sakto di sig panghiram og kwarta. Kay basig di mamayad ba luoy pud kay tong tagiya sa kwarta. In Jesus name I pray. Uy, tansong! Unsa man? Uy, tansong! Uy, tansong na unsa man ka? Napatay basig ka ng manok daot na na. Ha? Tura, success yun ang mong plano. Gaya. Paps uy asa. Ulat ya kay gi-assign ba na sila? Murag lugi kita ni tansong. Kita no, layo ka kito palitunon ba? Damo lang nagdidegda na dito. Kita kay mapagtas pating layo ah. Kaya inita. Ako'y plano para masulo na ito ng pagkauna. Inaani mong buhato na. Usa man. Pag tilaw gani mo sa litson manok, pagkirid-kirid din ka, kito tsara na ko sila na inon ako nga ang sudan daot na. Ang bakit pa kay how di pa nagkikiri sa Sino tao. ka? Ano? Ayun sa paano ni boy. Tara, mamalit na tayo. Gutom na ko ba? Tapos balik mo. Ulo flight, kina mo ng pagkaon ron. Uy, tama na kaya wala naman sila. Wala na day. Sulo ang gana. Tulong gana. Nami eh. At yung pagplano mo pa, uy, nintugod sila ba? Siyempre, aperbe. Kaon na nila, hindi pa sana. Baka nga bro. Ako right.